Mga dagkong improvised explosive device ug upat ka mga granada ug uban pang gamit ang na-recover sa Lanao del Norte Provincial Police Office aton sa gihimong operasyon batok armadong grupo sa Pantar, Lanao del Norte. Ano ang report? Nabungkag sa mga personahe sa Lanao del Norte Provincial Police Office ang gituhuang kuta sa mga armadong tao sa Barangay Buwi sa Pantar, Lanao del Norte aton sa gihimong operasyon kadlawon adlawng Lunes. Ang operasyon nagsumikad human nakadawat og impormasyon ang kapulisan sa presensya sa armadong tawo sa lugar. Giaksyonan gilayon kini sa otoridad, ilabi pa nga unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections ug nagsugod na sab ang COMELEC gun ban. Atol sa operasyon, nakaikyas ang mga armadong suspect apan na-recover sa kapulisan ang ilang mga gipangtaguan nga eksplosibo, duha ka mga heavy pipe nga gituwang improvised explosive device, upat ka granada, batteries ug uban pa ang na-recover. It's happened lang the target, no? The target house, no? Nakita pa maganamo nga napay kalayo na mga kapi, no? So ang naitabo siguro na-sense nila yung presensya ng tupa and actually I bring more or less 2 platoons, no? Just to surprise our enemies. Kung sighted sila, mga 5 lang, 7, talagang hindi sila lalaban sa amin. Bisa nakaikya sa mga sospetsado, nalipay gyapon ang otoridad tungod ilang napugnan ang posibleng dakong kadaot nga mahitabo sa Lanao del Norte ug kasikbit nga probinsya. This kind of anti-personnel IED can destroy the big buildings. So if you can destroy a big buildings, how much more kung tao na ang maigulo. So it's talagang ikaluyan tas Ginoo, no? Padayon pang ginagukod karon sa kapulisan ang mga suspect nga nakaikyas. Padayon pasab ang ilang investigasyon sa mga identifikasyon niini o kung unsa sila nga grupo. Busa padayon sab ang panawagan sa otoridad sa publiko nga makigkoordinar kanila o galing adunay mga kadudahang tawo sa ilang lugar. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.